Deklarar nga persona non grata sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo ang drag queen nga bayot nga si Pora Loca Vega. Kini gumikan kay sa iyang mga performance nga diin nagyaga-yaga siya sa imahe ni Jesus Christ mga kabombo. Giaprobaran usab sa konseho ang gipalabang nga resolusyon ni Konsehal John Alcover human giuyunan sa majority. Ang Cebu City maoy ikanapulo nga nagdeklarar og persona non grata ni Pora Loca Vega sunod sa Manila, Laguna, Cagayan de Oro, Bukidnon, General Santos City, South Cotabato, Florida Blanca, Pampanga, Toboso, Negros Oriental og Nueva Ecija. Unya angayan rapod nga persona non grata si Pora Loca Vega diri sa Dakbayan sa Sugbo tungod kay dinhi nagsugod ang Christianity sa Cebu sukad naabot si Magellan niadtong March 31, 1521. Si Magellan mo nagdala sa Christianity diri sa Sugbo mga kabombo March 31, 1521. Unya giyaga-yagaan ni Pora Loca Vega si Jesucristo. So ang ayan rapod nga ipaubo siya sa persona non grata mga kabombo. Way kahadlok magabaan ning bayuta nga si Loca tungod sa iyang pagyaga-yaga ni Jesucristo. Ang ayan rapod siya nga panganlan og Loca. Kay murag Loca-Loca ning bayuta. Daghan na suko sa maong bayot nga drag queen nga nagasuon-suon sa panamit ni Jesucristo. Apan doon na po nalingaw sa iyang performance nga nagyaga-yaga ni Jesus Christ. Matod pa ni Pora Loca Vega nga iya lang daw gi-express ang iyang kaugalingon human nga na-deprive siya sa iyang katungod isip usa ka bayot. Nahibong sad kus mga tao nga nag-abiba og maayo ni Pora Loca Vega atol sa iyang mga performance. Dili ba kaha ni sila mga Kristiyanos? Dili ba kaha ni sila mga Katoliko? Or basin mga atheist ning mga tawhana nga ni abiba og maayo ni Pora Loca Vega sa dihang nagsulob ni siya og gapoong Nazareno. Nagsulob og kanang salina ni Jesus Christ. Nagsulob og kanang mga salina bitaw ni Black Nazarene. Ano sa maning bayuta nga sulob og salina ni Jesucristo nya gahibang-hibang. Gaya-yaga. Ang kanta nga Our Father girak manoon. Ang kanta nga Our Father, solim ka ng kanta ha. Amahan namo, maana ka sa langit. Kasulim anang kanta ha. Unya girak ni Pora Loca Vega gahidbang-hidbang pagid mga kabumbo. Mura siya na-possess atol siyang pagkanta sa Our Father nga iyang girak mga kabumbo. Tungod sa iyang pag-perform nga pagyaga-yaga sa Our Father o pagyaga-yaga niya sa costume ni Jesucristo, naaman sa mga tao nga nalipay, nalingaw, di ba ka mga atheist to mga tawhana, tungod kay lingaw man kayo sila nga nagtanaw ni Loca nga nagyaga-yaga sa Ginoo. Sa kadaghan nga sundugon sa bayot, ngano si Jesucristo manggid iyang sundugon aron makakuha gid siya daghan mga views, makakuha og daghan mga followers. Di ni madutlan og uwaw ning bayuta kay bayot man ni. Di ni madutlag uwaw ning bayuta kay baga nignaw. Gusto siya respetuon isip membro sa LGBT. Apan wa siya respeto sa atong giisip nga Ginoo og mangluluwas. Daghan kong nailhan nga mga bayot, mga tarong man. Daghan kong nailhan mga bayot, mga professional man. Daghan kong nailhan nga mga bayot apan mahadlokon mas Ginoo. Apan kini si Pora Loca Vega nagpakauwaw lang sa ilang federasyon. Nagpakauwaw sa ilang federasyon, sa ilang grupo sa LGBT. Madamay ang uban nga mga LGBT aning kabuang, aning bayuta mga kabumbo. Bagagnaw, may respeto, di madutlag uwaw, grabe atawana. Bisag gibadlong na siya nga undangin na gasigi lang gihapon. Naaman sa mga organizer nga mokuha ni Pora Loca Vega nga mo perform sa ka lugar, nga mo sundog-sundog siya sa porma ni Jesucristo, nya law ay kitanawon mga kabombo. Ang atong Ginoo gibaboy ni Pora Loca Vega. Nagtuo ko nga nasuko og maayo ang Dios. Nagtuo ko nga nasuko og maayo si Jesucristo aning kalakiha mga kabombo.
Unya gumikan sa kasuko sa Dios ni Pora Loca Viga, nagtuo ko nga pahamtangan siya og silot nga makalilisang. Kanang makalilisang nga silot nga before kapation buangon kadaan.